Wang, naka-realize ko ang ba? Kaning musundo ko sa imo. Unsay akong imong sundugon sa ako? Mag-diet na pud ko. Mag-diet ka? Oo, pagamay ko eh. Ah, so nakita gid nimo na ni gamay-gamay nagkuron. Klaro kaibaya. Daw pang galikang big, ito to? Biggest loss. Biggest loser. Muna yung loser nga nawin. Kuan. Sayo naman na wang Oh. kanang imong carbohydrates gamayon ra nimo kay grabe mo kay kamo ka og Ay nako tudlo eh. Kay bawo na ko anak ako kinsa gug kang magtudlo sa ako anak. Kamo mo ko anak. Di na ko ang imo tudloan. Pagtuod mo na ako di ko ka bawo anak. Sure eh. Dali. Na. Kanang imong style lagi. Dili carbohydrates ang angay nimo kanon eh. Dili carbohydrates imong problema kay Unsa man di ay? kanang imong carbohydrates. Garbo nimo ba? High kay grades. Carbohydrates. Kana mo yung problema. Word for the day din ha. Carbohydrates. Oh. Sige.